kani atong ginikanan atong taning hatagan og kalipay samtang naapa makitaan pa nato. So na mga ubang mga kuan guys, mga tao nga kuan kanang naay way kaloy mga ginikanan kasugong pasakit og ginikanan. So magmayra nang mabot og mga adlaw kani mga ubang mga tao nga mga labi na mga anak, mga way ko ginikanan. Pero ako guys, kami sa mga isuon pinangga na mga manginahan kay nakaibawa migun sa kabuutan ni sinanay. So karon guys, tanawa. Bisag baod gusto gasing maligo. Mo ni amo naman sing iba ng ati kasi ati panuuli ang paniron sa Alicia. Hello guys. Salamat sa sangat at Easter guys kani nga darin dyan. Kani sana na makakita si diyang mga anak, emotional dyan si dyan. Nga ni dyan niya itong hindi ka na labi na tiguang na. Unja, ang hilak si dyan, naman na ikaw ganong naghilak, kanang na kaibsan si nanay, duga dyan dyan mawa. Muni nga kani isang ibati may kaubanan ng stress, kay narasig kaibsan ba nga. Kuhaan ka na mga bagay nga. Kanang na, kaya buwan na tayong tiguang na, di na dyan na ito angay kanang na padinggag masakit nga mga pong baning mga atong ginikanan nga wais na nga naghilak yung sumbong pa sa kaanak sa gibati naluoy ko guys pero hindi lang kay basta kay nagkano ang pag nagmahalin nanay noon ang mga anak pinangga man ni namos nanay hindi dari sa dari guys duga pinapauliin kay morgahan sa ipa-check up bugma kay kanilagi sang arthritis. Diya, sakit ko no. So, damas ate, thank you te. Kay si ate Esther kay haman gida guys. Diya, yung stay po sa dari karijot kay yari lagi po sa gila. Usap po sila nga rin dari ag dagat kay kanang nai kuan maligog dagat. A few moments later. Kaya guys, mga merkado day meron. Alim merkado mi kay adlang Domingo maron dya. Daghan kazong mapalit nga makaandali sa magkakalendari sa merkado sa Valencia. Okay, so. Pila na. Apila ko bi. Ayaw lang isa ko lang ang ko ng i-plastic lang ang katong ibutang bitaw niya nga latik. Plastic lang, ayaw lang isagol kaya kami rin butang. Nakakanin sa Malaysia. Pagay ko ang chip. Ito katagwan na Domingo Hinder buwan. Hindi itong merinda na. Ay pakiglubi. Nasa baglubihan dan eh. Pila tanan doy? 140. Ako pa na no? Dool mang gubi. Nara guys sa tese dahil. Naong ginoon ni naong nga. Dari suksuk deh kay lapok dai. Ya ko dadan ni deh. Ayo mau ko bisita ka. Nabusing. Karong merkado kay nangita may isda. Lah. Kada na ning gidan. Ala nay badak ke. Hug. Uy day hugaw. Allah. Na guys, nagnaon sa Ning da kan magkonday. Ala adlik sinanay bisig ma kos baud. Now siya sa tonrak nabuang na ni. Sakit yung likod nay?
Matumba ka? Ha? Masanay? Di pwede. Kada kakagba. Nabasaan ka ka. Di, kusog, matumbas na nay, matumba. Matumba gyapon. Ako lang. Garaan na picture ko sa picture isang ko ang gusto. Sanay? Hi guys. Sister, di makitaan, gilago. Video, Nanay dia. Kaya kami nanay. Ato ba? Picture. Si nanay guys, gusto ka maligo kay mawitang ni Redadi kay dagat di jang gyapas kay nalga sa gibati og di pagali ni maso hanan ni pa-check up guys. Alamang gipaminawan sakit lagi jang kuan likod kanang jang baligkawang. So gustong maligo og dagat kay basin kuno panuhot ra. So bisag baud kay gikan pa man ni Bagjo. Gusto sa makipagbanding pang ati Esther. Ja. Mani guys. Mag voice over ako kay lisod man magkuan guys sa ang gialalayas nanay. May mga tumadid ko sa dari kay kuan po di na kaya guys kay kuan na kanang wani mo isang mga tuhod kanang naitiguang na good. So nalaman say kanang ubang mga tao nga way kaluoy ginikanan, way babaws kana na ay kusog mo pasakit o istorya sa ginikanan. Hanja sinanira ba kay maestres lagi sa og makadingog og naay mga uy kanang istorya bitaw nga di maadyo kay kaning tiguang na di na jud na ta kay padenggog mga istorya nga di maadyo kay dali ra ni sila ma-stress. So dari sa Valencia guys sinanay pinanggat sin kaadyo gusto gali ko nga di na naman tapo ko di na napaulian ari na papuyin dari kay kanang na ay maluoy lagi ko guys tiguang na para maatiman jud si Jakay kuan man kanang nay di na jud si sinanay di na jud ni kayang magtrabaho kanang mabisan mo yung ka nga malumpong di mo di na jud guys kay lisod na gid mga ijang kabukagan kanang sakit na ijang tuhod ijang baligkawang ang likod ja wala nga kinahanglan jud na ni maatiman nila. So pohon o kuan magsabot rami sa mga igsugon say angay bato di sa sim atiman kay di na ni sa kayang magluto magdingag dapat di sa mukaan na naman ja di na pwedeng kuan kay tiguang na daghan nagi pamatis lawas.
Aga ka. Hindi na ko. Okay. Dika, pasahe ko. Picture, andyan ang maglaba. Asa man ka na? Ah. Igor ni tilap. Ako kayo kay kanaling dagat. Salamat sa. Basa man. Wala na yung lubang ko. Nahuli ako sa guys. Ako ko kaligo. Day! Salamat ni Amy. Uban ba kuno ka? Uban ba kuno ka nga ate? Buti na kami. Salamat sa pag-adopt. Ay, pag-amping na ito te. Hindi na ka mahatod. Hindi na ako lang. Ay, ang sakalis. Asa ka magkuha? Salamat sa pag-adopt na ho. Amy Sales. Bye-bye kuno, Day. Bye-bye kuno, Day. Amping te. Hindi ka itong sabot ha. Uy, ang ka mag-vlog ko. Ang binignit. Nahambog ah. Hala. Ginigabot na gabi na mga alam pa rin nagbinig-binig. Tagas bingkay binignit ko. Ha? Bye, te. Nakamahatod di ka pa Michaelis, te. Bingkay ba? Hi guys! Mas na na guys ya. Ang nagkuhan, Kangkong sags. galang-galang. Galang-galang. Sa bayan na sa Cebu. Sa Kabkab. naman ni Kabkab. Dak ang nagana maglatik. Ipatungkit dito natin video. Day! Dana, Day! Siyang kaglag. Dana, galang-galang. Hala! Guys, kanina pa ni buntag di Ate Esther Ken. Naganagin mo na ng asan Hindi eh. nakakasistir ka siya. Bakit siya? Huwag ka kaan Wah, siguro. nagtuog na. Wah, kay... Aba, kan man eh. Wah ka ka. Ito ka kaan siguro. Nga na pa man pang mga gabihan. Buboy siguro yung tilaw dani. Dahil na. Ang taral kabkab. Pay-pay. Kamu kagkab-kab, Day! Mga, di ba kamu kagkab-kab? Yan na. Yan na! Kab-kab, Day! Kare ba? Hmm. Galang-galang. Sorry. Ay, Nasa tag. Burihan ka sa mga muranan. gamay na tila ko. Gamay na. Eh kung ano, kung hilig ko tamis na. Katuod na ka diha, Tay! Si kataod ko tayo. Huwag kwarto. Katog na. Mahinay. Paglingkod man. Dito lang isa pa. Kwarto? May nagapakalis ako. Na? Isa. Isa. Ay, totoo na. Gusto Alam man. mo, Ano man? nahugot mo siya ka mo. Hugas naman sa hugas ng kamo. Libot na ako. Natutuwa na pairan bet. Nabuslot din eh ha. Hugas. Natutuwa man yan, no? Dali ka siya makahinumdum. Sabot naman. Dali ka siya makahinumdum. Malalain tayo, hinumdum siya. Yarson? Biguan ng nanay yun. Diba nagdarian mo na ano. Dili ba ka lang? Makuan siya ba nga? Ikaw, ikaw kita, makuan ba ka? Ganun ka na Rick. Ito na. Hindi mo rin na ang plato. Ano nga? Isang sabang. Isang sabang. Nagwatawag siya guys. Tilikpan pa, tagod ka. Bye-bye, Nay. Ha? Bye-bye.